Si ICM, namin si ICM magpa-vaccine. No option, pa-vaccine na lang yun. Kaya di kasulog mall. Bisa nasa way vaccine. Ito ikaduhang adlaw ni sa vaccination sa Pfizer dire sa ICM. Okay, kanta. Na nilong mga guide. Oh, wahi, pawahi, pitidaghanan na noon. Tawagan na ni Ugma, Brad. ICM. Kanang mga lista mo itawagon dito. Oh, sayo lang sir, sayo. Layo lang mga maluon from sayo lang eh. ICM namin ito. Balik na po Ugma. Bali na po mi si Bictio kay wa sa Alturas. Ay Bictio. May tao. Ay, nana po mi si Bictio. Basing na vaccine na rin. Bictio Mall. Kami diri. Ngita may vaccine asa lapita. Sa ICM abot ng alas 8 alas 9 apit na 9 wala na dito mi sa bali mi sa Alturas nahudta na po ligo po niya abot mi sa dapit na mong ipilahan luluol na nawon sa pug nawala na horot na palista daan gawa na di naman na ma-accommodate kaya pumili sa Bictio na pa ba ay tago yung tao na yun niyang di naman yung kapasok na ay daghan na mapapakuna tapos sa una ready o man nga ni nga na ang dami magdugsa ang mapapakuna di makapas dahil yung makunahay ay kulang-kulang aning dapita da. Ako ra po na abot lang sa inyong nahuna. Mista asa Bictio.
napay kapila diri. Ayon tawag, sige pa ni diri. Ay kuman mi ng lawa. Mata na mo din. Say pila nyo na ni. Pila ba ko na? Sige pa. Ito sa babo. Ano pila talaga? Ako ng pila bitaw ni gadi kayo wan. Hilang ra kayo bali pila dito nga. Kasi call para mission lodge yun okay. Ito ang vaccine dito kasi paita ni tanggal pititi yan. Naons magnano ko sa mission lodge to Jake la rin. Mo ni padung na mi ani. Ni vaccine rin. Yung mga pawahi-wahi kita magdaghan na magdasok na noon. Kaya may nagkasip ko nga new style naglaran duhay so nagang nagsuot wala ko di masuludan nga kay COVID man duha rin sakay nila may langaw sa tugdong kaya sakripisyo kay vaksina ilang vaksina balik na pumisikan dos. Sana ka po sunod. Yang abutan ng mission na street. Okay mo na ni. Katulong hugna sa mong linya-linya aning taglaran ko ano man vaksin. Ako no ari. Sinubak lagi? Sinubak. Lagi dito sa kan ikyo ingog na din niya. Sinubak bak mo din na dia. Ito, ikan po. Bekyo? Dahil lagi ang announce ito nga na dire. Kasi sinubak mo din. Hindi na pricer na eh. Ugma no sa ICM Pfizer. Masar pa kailangan na. Sa City Hall. Pagka mato? Oo. Na City Hall ron. Karon? Oo. Ato nga sa. Ha? Oo naman ito. Ato City Hall. Ato City Hall. Kan ba? Nabadong ko. Na City Hall din no? Kana dia rin? Mara? Oo. Yan yung City Hall. Kaya na akong i-vaccine dire, matod pa na dunggan mo nga drive-thru ko noon eh. Saan ni drive-thru nga higayon ang tanga vaccine in tao. Pili on men on. Ano? Bubot pag uli nga vlog naman. Oh, lagi yun ta. Oh no. Nangyari, butog ka. Ha? Ayan, nakay. Ingin mo kag dito tadi na yung kawas mi ato, yun nga to. Drive thru. Sama na pwede nag. Boss. Pwede mga tana? Hindi no, pwede mo ayaw na sir. Nganuman? Na, may sakyanan, nagasakay mo. Ari na kumuhatag ani, gabila na. Kaya ako'y kasukan na niya. Tayo mo kasi. Masakay na po mi ani, guan. Sama na sa inubak na siya. Pfizer. Abi, masakay na kami. Ay, ito, magaan linya to sir. Pahit tayo dre. Sakay na dre. May hawa na pod. Mao. Ayaw ko sakay, tayo na. Kemtang nga. Sakay pataw na kasama. Salamat kami sa City Hall. Ugay
yung driver nga tawag pa doon pag vaccine, way pasahero nahim na appeal mi na drive thru. Ano may plate noon. Salamat ibig ginoon ni. Tuluyan kay baktas mo lima ka vaccine center mo giadian wa gyud. Kanila katapusan na na timingan lang ba. Wa pa may pa puning pasahero ning pedikab nga utang kayo number 1133. Mao yung tao ni sagop na mo diri. Mayo kay libre ang pang driver nga kuan puti-putihan. Kanin siya wa magani plate paglitiha yung complete mi wa utang yung driver. Si kuan Eduardo bulan niya Gagong, Morok Size District of Tagbiran City. Salamat taon niya. Dami siya ang buutan ng driver. Taga Bobon, Tagbiran City. Buutan. Uban pa, di na. Taon. Belum sakay rapi. Nag-ID ninyo no. Yan na. Wala mo ID ta. Sige na. Isa una ninyo. Ako? Kaya di daan sa bukon. O, pa-receive og lain bakuna, no? Ay, ito sa front. Ay, tatanong sa anti-rabies. Wala. Lahat. Baka, sir. Karte mo. Bagaimana? Coba kartunya. Kartu apa yang kamu? Berikan kartu aku. Mana nak usare? After 21 days, ang segundo Pilot yapon, pero kung ang venue, what mo sa most likely, ano ka? Sir, ha? Sayang. Ano? Mana gua? Mana gua? Mana gua jud? Ha? Wa? Wa gyud jam mo. Wa gyud sakit dito dinot. Wala lagi ko na. Wa gyud sa gamay. Ayaw ko video ko. Ayaw lang tanaw, ayaw pangusog. Masakit. Wa may sakit. Sa gamay wa. Ajud. Di mo tumarog tableta sa ni paracetamol. Pahilan ka nun mo, pwede na mo para sa tamon. Ayaw pangusog ha. Wa jam mo ah. Wa sakit yun. Isa. Oh, driver. Ito? Ito yung dagan ito. Ayaw pa nga. Hindi, tungod ninyo. Saan mo ron? Nagaluon mo. Ayaw pangusog. Wah, sakit oi. Wala buha ra.
Mana may vaccine ni first dose ay ang anak ipanuhot. Asam de diab de. Asam de diab de. Semut.